Kalamit, ikin na yung butong. Pati lubi, manghawak. Kasi wala siya, naglakaw, tingali. Ito tingali sa ibon. Kasi buwan. Wala ka sa kanya. Asa kasi ba, Madam Cheese ba? Ito lang. Kakabalugin ko nga wala gid siya. Kay ganina ragid ko. Oh, wala gid siya. Kawat lagi ko. Sus, makalabog na bumi ko. Kawat lagi ko. Ang saling butong yes. Kalbon karon. Bato lang. Kabalo ko ka wala siya. Atay. Abi ko mag naibunga na iyang lubi. Wala man di ay. Kat kung atay. Layo ra ba kayo? Naog na lang ko eh. Ginuong ko. Basi makasuhan ko ani. Naog na lang ko. Naog na lang ko ani. Okay. Kaya po. Wala man ay bunga ang lubi. Aton, unsa man kay angay na ko kawaton ani nila eh. Unsa may angay din ni kawaton? Oh no! Manok na lang akong kawaton. Di may maglabog. Di na may surulon. Alangan lang dayon. Tako kayo. Sus. Pato na po. A few moments later. Ada ko. Nanang ala. Kaya ako nang lutuon. Lutuon na ako. Ako nang itakap. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. What the fuck was that? Uy! Run. 1 hour later. Ay, sige ko. Sige ko ta. Layawas. Nang tag-iya. Padulungan eh. Alok ka. Manong. Naman eh din yung kalha. Ay, kinanalan. Ah, tuyo-tuyo pa. Kito sa minisulod yung balayan eh. Ala, ano pa gibilin sa bungkog sa manok? Ala, nagisa pa gid siya rice. Ala, ano kaabot man yung alcohol? Yama. So man na may balibos manok. Gikawat gali akong manok. No, no, no. Yawa ka sosyal gid itong kawatan. Ikaw ang binibini. Wala nga po nag-isa ka manok. Kapila nagig ko din nakawatan ba? Giling kay ka 100 na. Tanaw na wala na po akong manok kapula. Sus, kabalo mo gid ko ba? Kung kinsay nagkawat adto. Balok pa tubag nagkawat adto si Madam Kaukaw. Kawatan ba kay na pila na naka wan yang gi kawat ko wala na po no. Sao na lang ko ni. Sus. Mas
Kung natapos ko ang aking pag-aaral. What's up, what's up? It's me, Madam Kaw Kaw. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe ng aking YouTube channel, Madam Kaw Kaw. And please, click the notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong videos ko. At huwag niyong kalimutan mag-share, mag-like. Thank you, mga kakao-kaw. I love you. God bless. Mwah, mwah, mwah. Bye-bye.